Tabi ila mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Patayng lawas sa usa ka lalaki nga wala nay ulo, nakaplagan sa dapling sa sapa sa Sultan Mastura, Maguindanao del Norte. Ang detalye sa report ni Tony Humamil. Nakaplagan sa mga residente sa Barangay Sulon sa Sultan Mastura, Maguindanao del Norte. Kining usa ka patayng lawas sa lalaki nga wala nay ulo sa daplin sa usa ka sapa sa barangay niadtong Miyerkules sa hapon. Nakasulob kini og t-shirt ug naka-jogging pants nga color gray. Gibana-bana nga nasa 30 anyos kapin ang pangidaron sa maong lalaki. Sumala sa kapulisan, dunay hiwa o samad dapit sa tuong kamot sa biktima. Sa may yung arm wrist niya, sir, meron isang laceration doon na parang ito yung sign na nanlaban pa itong parang victim. Aside po doon, si OP, wala na po tayong nakita sa kanyang katawan? Yun lang po, sir. Tsaka yung pugot na ulo. Wala rin kami nakitang sign na for torture, yung mga hematoma. Sumala sa scene of the crime operatives, gituuhan nilang bag-uhay ra nahitabo ang krimen. According sa ating soko, bago pa kasi fresh pa yung katawan ng victim nung natagpuan namin. Ana-ana karon sa punerarya ang patayng lawas. Apan palisuray ang pag-ila sa patayng lawas, sanglit wala pa sab nakita ang ulo ni ini ug wala say bisan unsa nga identification nga na-recover ang pulisya sama sa ID ug guban pa. Nanawagan ang Sultan Mastura Municipal Police Station sa mga nawadan og banay nga modangob sa ilang opisina. Padayon ang investigasyon sa otoridad ug ang pag-ila sa responsable sa insidente. Samtang angol ang usa ka sundalo nga nakadestino sa 92nd IB sa Dato Saudi, Maguindanao del Sur. Human gipaarakan sa barangay Galakit sa Pagalungan, Maguindanao del Sur pasado alauna sa hapon niadtong Miyerkules. Giilang biktima nga si Private First Class Roberto de la Cruz Desierto Jr. Samdan sab ang angkas ni ini. Sa investigasyon sa Maguindanao del Sur PNP, samtang gilata sa biktima ang National Highway sa lugar. Kalit kining gipaarakan sa wala mailing gunman kinsa miikyas suman sa krimen. Ana-ana karon sa ospital ang mga biktima. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa motibo o kung kinsa ang responsable sa insidente. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.